Mga kamumo, kumusag may buntag. Welcome sa Tulumanon ang Good Morning Philippines. Ano yan nasab kita sa pagkatod kaninyo sa atong tulumanon o kontribusyon. Sa paugnat sa kusog, sa US Open 2025, natapos ang pag-apil ni Alex Iyala sa ikaduhang hugna sa women's singles. Gisugdan ni Alex ang iyang duwa batok kang Cristina Bucas gikan sa Espanya. Apan paghuman sa dula, napildi siya sa score nga 6-4, 6-3 ang match gipaygayon sa Court 7 sa USA Billie Jean King National Tennis Center sa New York. Og nahitabo sa sayong bahin ngadtong adlaw Huwebes oras sa Pilipinas. Si Alex Iyala, ang 20 anyos nga tennis sensation gikan sa Pilipinas, nakigkompetensya batok sa 27 anyos nga si Cristina Bucsa, usa ka eksperyensyadong magdudula nga dunay daghang titulong nakuha sa women's doubles ug usa sa mga medalist sa Paris Olympics 2024. Bisan pa man sa ranggo nga 20, mas labing eksperyensado si Bucsa sa mga Grand Slam tournament, samtang si Alex nagpangayo pa og daghang kasinatian sa mga high level nga dula. Sa pagsugod sa match, naglumba sila sa pagkuha sa kada punto o hangtod sa score nga 3-3 sa kaduhang set. Nagpakita si Alex og determinasyon sa pagpadayon apan sa tunga sa set. Nakita ang kaisog ni Bucsa nga nakahimo og tulo ka sunod-sunod nga mga duwa. Naghatag kaniya og dakong advanse nga nagresulta sa iyang kalampusan. Si Bucsa nakahimo sa pagkumpleto sa pagdaog sa usa ka oras ug 22 minutos, samtang si Iyala nagpangayo pa og madugang nga pagsabot og eksperyensa sa pagdula sa ingon nga kalibutanong torneo. Kini nga pagkapildi ni Alex bisan pa man sa iyang kamaskog sa una mga hugna, usa gihapon kadakong lakang sa iyang pagpadayon sa tenis og nagsilbing usa ka pagtulunan sa dugang pang pag-andam alang sa mas taas nga kompetisyon sa maabot. Bisan og napildi si Alex Iyala, nagpakita sa iyang kahimtang nga magdula og pagpaambit sa iyang dako nga potensyal sa international tennis. Ang iyang breakthrough nga kadaugan sa US Open kining tuiga nagpasabot nga nagsugod na siya og hilabihan nga hinigugma nga pamaagi sa usa ka promising nga karera sa tennis. Sa pikas nga bahin, si Alex Iyala magpadayon sa pagsunod sa Tennis Glory sa Sao Paulo Open. Ang tinguha ni Iyala alang sa kalampusan dili pa matapos. Ang Grand Slam season Iyala natapos og dali sa US Open apan dili kini og walay bili nga mga kalampusan o mga leksyon nga iyang nadawat nga magamit niya sa umaabot nga mga kampanya sa tibuok tuig. Ang US Open din siya nawala sa ikaduhang hugna human sa usa ka makasaysayanong dibu, mao ang katapusang major sa tennis nining tuiga apan dili kini katapusan alang sa Pride sa Pilipinas nga magpadayon sa pag-aplikar sa mga kalampusan aron masaka ang ranggo sa kalibutan pinagi sa padayon nga World Women's Tennis Association Tour nga nagpadayon sa Brazil sunod bulan. Si Iyala nga karon naa sa numero 75 sa kalibutan, nakalista na sa main draw sa Sao Paulo Open nga gikatakda sa September 8 hangtod sa 14 para sa usa ka bag-ong pagsugod human sa iyang 6-4, 6-3 nga kapilihan batok kang numero 95 Cristina Bucsa sa Espanya sa ikaduhang hugna sa US Open sa Queens, New York. Siya nagpasikat sa usa ka taas nga momentum sa pagkahuman sa usa ka breakthrough nga 6-3, 2-6, 7-6, 3-6 kontra 11 nga pagdaog batok sa world number 15 Clara Towson sa Denmark. Apan dili niya kini mapadayon bisan pa sa usa ka ubos nga ranggo nga kalaban. Si Iyala nga bag-o lang nakagawas gikan sa usa ka shoulder injury, nakakontrolar sa duha ka set 3-2 og 2-1 apan nahurot ang kusog og napakya sa pagbalik sa iyang 2-6, 6-3, 7-6, 10-8 nga pagdaog batok sa 27 anyos nga Espanyol sa World 25 Grenoble
sa Pransya niadtong tuig 2021. Apan dili patapos ang pagtanan alang kang iyala nga naghatag og bag-ong kapitulo para sa tinis sa Pilipinas pinagi sa pag-apil sa tanan nga upat ka Grand Slam o mga laom nga playoffs run sa mga Women's Tennis Association tournaments. Gawas lang sa sayo na pag-undang sa Australian Open qualifying draw, si iyala nakasulod sa main draw sa French Open, Wimbledon o US Open. Diin nahimo siyang una nga Pilipina nga nakadaog og nakakuha og $154,000 o naa sa 8.7 million pesos nga premyo. Nining tuiga si iyala usab nakasaka isip usa ka unang Pinay nga nakadaog og tulo ka semifinal sa Canberra International Miami Open o Eastbourne Open. Din siya nahimong unang finalist gikan sa Pilipinas. Hangtod karon ang Miami Open ang pinakadako niyang naabot nga run o ang pinakadako nga premyo nga naa sa $332,160 o naa sa 19 milyones ka pesos nga nagpasabot nga og dakong mga pagdaog batok sa tulo ka top 25 nga mga players o mga ex-Grand Slam champions sa Manila. Madison Keys sa Amerika, Jelena Ostapenko sa Latvia o world number 2 nga Swiatek sa Pulad. Ang maong kampanya nga nakatala sa mga libro nagpadayon sa iyang pag-angat gikan sa number 140 ngadto sa sulod sa top 100 sa Women's Tennis Association nga usa-usab ka diretso nga ticket para sa pag-apil sa tanan nga World Tennis Association 1000 tournament o Grand Slam main draws. Usa ka graduate sa Rafael National Academy sa Espanya ngadto 2023. Siyala nagtakda og tulo ka mayor nga tumong niining tuiga ang pag-abot sa top 100 o pag-apil sa Grand Slam main draw o ang pagdaog sa usa pa ka pro title sa iya makuha nga 2024. Si iyala nga dunay 5 ka pro titles, lakip na ang usa ka junior Grand Slam sa 2022 US Open. Nakasaka na og pag-abot sa number 56 og dili lang nakapasar apan nakadaog pa sa usa ka slam sa parehas nga torneo. Ang sunod nga tinguha ala sa pagkuha sa usa ka exclusive pro title karong tuiga og mga suportado sa makasaysayanong pag-apil sa US Open, andam na ang Pilipina pinom sa pagpadayon sa pagpaningkamot aron makabot kini sa Brazil. Mga kabumbo, mo kanang ato hatod kanyo sa atong tulmanon. Good morning Philippines. Kini lamang ang inyong kabumbo. Jojo bakalan mo magayong kanyo tanan. Maayong buntag. Kung bumo kita naminaw, bumbo na kita kanunay para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio. Bumbo, Good Morning Philippines.